Nagkalain-lain na ang katalagman, ngami abot sa kalibutan. Usa na kini kailhanan, nga nasuko nagyud ang kahitasan. Anong dili man ta mag-ampo, magrosaryo ta. Sa rosaryo ni Mama Maria, dili mo angay kahadlukan. Kanang sakit nga makalilisan, kay silot ka na sa kahitasan. Aron maginulsol na kita sa kasalanan, mukumpisal ta sa pari, aron mapasaylo nga itong kasalanan. Kanagyod mga igsopol, baguhon ta atong kagalingon. Ang pag-ampo atong siguroon, aron sa panulay di na kita tintalon. Magampo ta, magrosaryo ta, sa rosaryo ni Mama Maria. Magampo ta, magrosaryo ta, sa rosaryo ni Mama Maria. Mga boys, ang dalos nga friends nga idol, wano tag religious song, ug salamat ang siya magtanan ning kanta. Og sa tatos nang matanaw ining kanta, sa tatos sa ni Junior Mundido, Bunyo Mundido, ni Jucal Subaliro, Rinin Mundido, ni John Paul Mahipos, John Ryan Mahipos, sa taot ni Marplo Laudi, og sa taot sa ni Laluna Jo, di Magic sa Tinitigan siya sa Tinitigan, og ni John Lloyd Laluna, Ken Trasil Laluna, og ni Ken Adrian Mundido, Jire Mundido, sa taot sa ni Simplicio Laluna Junior, og ni Joseph Ayan Iscarda, Jimmy Stad, og Prince Tumago, sa taot ni Missioner sa Wintanisag, ni Noy Julie Maguwang, og ng Arnel sa Sinusag, sa taot ni Nang Willy, ng Nigeria, Unipa, ng Rimac, ng Amil, ng Asi, ng Proy, og ng Jeremy, ni dong Jurin, ng set out ng Grace Nersa, dong Jinjin Nersa, Glina Nersa, day Joan Nersa, set out sa ni Ronnie Punsica General ang tigbot og pasol sa dama. Pagbot dagang pasol, idol, kay ninda tanaw ni mga pasol. Gusto nang lang matanaw ni Danilo Clarion Nersa,
Nestor ni Rosa, tapos Manila. Basta nan lang mo tanaw. Salamat din sa pagtanaw. Always kanatong tanaw si Mamay Caballero o Brabra Aldaba. Salamat din sa pagtanaw mga idol. Mga kaba ang ginulta ko to. Bye bye. Salamat sa Diyos.